Kinsay wa maapi sa video kanina. Si Miray. Wala mo mas diray, wala pa tay COVID diray. Ang vaccine na piyata. Omicron na biya na. Vaccine na piyata. Ang vaccine na lang tanan. So parang Omicron na may Ito nahan. Sima. Yeah! Ato naman sa YouTube channel. Pastilan mo. YouTube channel. Hi! Hi vlog. Dungan ako ng Bicol. Ha? Dungan ako na. Masunan to? Ang mga gwapa. Ini ba kayo sa YouTube channel? Hi! Yeah! Gwapa, pinaka-gwapa, pinaka-sexy naman na. Ma'am Rowena. Yeah! Wag mo na appeal kasi. Video gini, video. Video ni. Video, hi vlog. Hi vlog. Sige pa kung laki makita mo TV ni ha. Channel dili. Channel ba? Si Mylene. Oh, nanaka. Uy! Nanaka ko ako. Nanaka ko. Saan ako? Ako siya. Ako pamangkin. Tula na siya. Ako man ang anak. Gerald, kaya na. Hi, Bihag! Hi, Bihag ko ka! Ani! Geraldine Bihag, long time no see. Ilan taon? Mas tawsa ka na. Last nakita ta. Wapalit gihapon mo. Gihapon ni Maunsa. Ali! Ay! Mga cord. Tadi. Tadi mga una. Dali. Ay, tagay sila plato. Ano plato ni? Long time no see mga batch. Karon sa gyud minag-balik ko na. Ako nabusog ako kinataw nila. O ginaon. Kinabusog ako kinataw. Sabi na. Nasa kaya pa na ako, nagdaan na ako, upag darag lawas. Asawa, iyang asawa. Wala na sa aking bar. Wala ka sa aking shirt. Ana, pag ginauna. Ako hindi mo, dito ko sina. Wapag yapon ba, isa mo tumugwapa no? Isa mo tumugwapa. Elmer, ikaw si Elmer? Kisa man si Elmer? Si Berhel na Berhel. Matay man sa kailan, ano ba na na? Gerald, ako na na? Huwag pa isa. Parang si Juan Gidron, ali na Baris Gidron. Biasa mas bina, murala. Wow, masilingan. Dan murala picture. Wala ka picture ka na video